nahimutangan sa mga lalawigan sa rehiyon base sa unang direksyon. So ato karong tan-awon kung unsa maning mga unang direksyon. Ato pong tan-awon ang nahimutangan sa lalawigan sa rehiyon. Unsa galit ang rehiyon? Hello, asla kay balog unsa ta nga region. We need to know this one. Why? Because we belong to this region. Unsa nga sa tong island? Cebu. Unsa gali tong upat ka provinces nga nabilong sa atong region? Cebu, Bohol, Negros Oriental, Siquijor. Kani nga mga probinsya, mao ni sila ang part sa atong region. Nawa nga akong pangutana, ikapila man ta nga region or unsa man ta nga region? Di man ninyo ha, kay taga diri bayata. Dapat dili niya nato kalimtan. Naata sa Region 7. Unsa may ngan sa Region 7? Kita naata sa Central Visayas.